ayaw magkaroon. Bisaya Horror Stories. Duwende. Ang usa ka duwende kay gisulti sa mga katiguangan na usa ka klase nga demonyo nga ang itsura kay gagmay nga tao pero mature na og naong nga murag unano pero mas gagmay pa sila sa usa ka unano. Pero matud pa sa akong lola nga naa kunoy duha ka klase nga duwende, puti ug itom nga duwende. Dili pasabot ang ilang color, kundi ang ilang kinaiya nga naingil-an nga duwende ug naapoy butan nga duwende. Pero parehas ni sila nga gikan sa spirit world. Kining duha ka klase nga duwende kay nahibaw-an ni sila nga mga nindot kayo og tingog kung mukanta ni. Tungod ani sa ilang nindot nga tingog, ang ilang ipang biktima kay mga bata ang mga panuigon 7 years old paubos. Pero kay balubag yun mo sa tinuod nga hulagway sa usa ka duwende. Usa ni sila sa mga demonyo nga nasa spirit world or gitawag sa mga religion nga the other realm. Kanang the other realm mo ni ang usa ka lugar nga daghan ka ug makita na sukat-sukat pa sa imong kinabuhi wala pa kakakita. Ato ni paghisgutan sa mga sunod nato nga mga stories kining spirit world. Tinuod kini nga lugar ug nahisgutan pagani ni sa mga Christian Bible. Pero ginadili ni sa Ginoo sa usa ka tawo nga naa pa diri nga kalibutan sa pagsuway sa pag-adto. Usa sa mga nakasulat sa Bible nga magpatinuod nga tinuod gini ang spirit world kay naa sa Matthew chapter 4 verse 1 to 10. Ug mao ning nakasulat, "Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting for 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, 'If you are the Son of God, tell these stones to become bread.' Jesus answered, 'It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.' Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. 'If you are the Son of God,' he said, 'throw yourself down, for it is written, He will command His angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone.' Jesus answered, 'It is also written, do not put the Lord your God to the test.' Again the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. 'All this I will give you,' he said, 'if you will bow down and worship me.' Jesus said to him, 'Away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve Him only.'" Daghan pa kaayong mga nakasulat sa Biblia confirming sa spirit world or demon world. Ang importante nga ginadili ni sa Ginoo sa atua sa pag-adto sa kini nga lugar kay napada diri sa yuta or ang atong spirito napa sa iyang gihimo nga lawas or flesh. Kini dayeng mga duwende kay mga tawo ni sila sa unang panahon nga naay mga anak nga namatay. Ug sa sobra nila kapinangga sa ilang mga anak, mo ni nga naghikog sila, then ilag i-curse ilang kaugalingon nga nagpabilin diri nga kalibutan kay gusto nila pangitaon ang ilang mga anak or mga anak ug nakigsabot sa demonyo.
Para dali ra sila makatawag sa usa ka bata, gitagaan ni sila sa demonyo og nindot kaayo nga tingog sa pagkanta para dali makaengganyo og bata nga sila adtuon. Sa kamingaw nila, mo ni nagpakita sila sa mga bata nga mga pang-idaron 7 years old paubos. Ngano man sa kining mga idara sila na magpakita. Kay ilang hunahuna sa mga bata nga ilang gikaduwa kay ilang mga anak. Kung ang bata dili mo gawas sa balay, makigduwa sa ila ning tagaan og sakit, pahibaw nga naglagot sila. Usa ka dugayan nga maganahan na gyud sila sa bata, ila na ning pakuyugon. Walay specific nga oras kung kanus-as sila makigduwa or pagkuha sa usa ka bata. Then dili na ni makit-an ang bata sa ilang ginikanan kay gikuha na di ay sa duwende. Ako lang explain og maayo kung nganong mang 7 years old paubos sila dali makit-an sa mga bata. Ang rason kay ang third eye sa usa ka tawo usually abli ni sa kining mga idara. Ug kung mupadayon na ang usa ka tawo sa iyang maturity level, kanang makasabot na maginahinay na pud ni ang third eye nato pagsirado. Na ako'y mga pipila ka amigo nga magpatinuod ani nga storya nga naka-experience, nakakita og nakigduwa og duwende katong bata pa sila. Usa sa akong mga amigo nag-ingon sa kuha nga halos kada hapon daw mugawas gyud siya sa balay kay makigduwa sa iyang gamay nga amigo sa gawas. Pero pangutan-on daw siya sa iyang mama kung kinsa iyang amigo, iya pa kuno ni itudlo nga kana sila wala ka nakita nila. Sige na ma, kay gitawag na ko sa akong amigo o gusto na sila magsugod nami sa among duwa. Pero ang ingon sa iyang mama sa pagka-mature na sa iyang pang-edad sa akong amigo, sa tinuray lang dong wala gyud ko'y nakita nga laing tao or katong imong isulti nga amigo sa gawas. Sa nahinumduman sa akong amigo, nindot daw ni og mga duaan kining mga duwende. Mga duaan nga murag mahalon ug mukislap-kislap pagani kuno ang uban. Natagaan pagani daw kuno siya ug nindot nga kotse-kotse ug kahinumdum pud siya nga gitagaan pud siya og murag flute nga inigtayhok nimo nindot kayo og tukar ang mugawas sa tingog ani. Inigkahuman daw nila og duwa kay gihatag na kuno ni sa iyaha sa duwende. Ug musulti pagani kuno siya sa duwende nga dili lang ko kay dili man ni ako Musulti ra kuno ang duwende nga ayaw ka balaka kay imuha na daghan kayo na didto sa among balay ug sama sa palasyo kadako ang among balay. Ako na naihatag sa imuha ug daghan pa ko og ipanghatag sa imuha kung makigduwa ka sa kuha permi. Gisulti pud kuno iyang mama nga kadahatag daw niya sa iyang gisulti nga nindot nga duaan kay pulos na daw ni bato or kahoy ang iyang gihatag sa iyang mama. Napagani kuno sahay nga tagaan siya og kwarta sa duwende para makapalit siya og unsa iyang gusto. Then ang sulti sa iyang mama na ang kwarta daw nga iyang gisulti ug gitunol sa iyang mama kay mga dahon lang. Nilabay na ang pipila ka adlaw kuno, i-decide daw ang iyang mama ug papa na dili na siya pagawson para magduwa sa gawas. Kay nabalaka na iyang mga ginikanan kung unsa gyud ang kaduwa niya sa gawas. Nakabantay kuno iyang ginikanan nga mahilantan kuno siya every time nga dili siya pagawson ug kadugayan na siya'y sakit nga hubak. Nagpa-check up na sila sa doktor pero gitagaan lang sila og tambal para mugaan ang iyang hubak. Tungod ani, mga tiyo ug tiya sa akong amigo nag-advise sa iyang mga ginikanan nga ipatan-aw og mananambal or albularyo or sa English faith healer. Nisuway ang iyang ginikanan kuno sa pagdala sa iyaha sa usa ka albularyo nga hagihisgutan sa iyang mga tiyo.
pag-adto nila sa albularyo, ilang gisultihan niya ang albularyo nga mugawas kuno ang ilang anak kada hapon kay makigduwa kuno sa iyang amigo. Pero wala man mi kakita nga laing tao sa gawas kung di ang amuarang anak nagduwa-duwa sa iyang kaugalingon. Pero naay kastorya. Nikalit ni og sulti ang albularyo nga kahibalo nako, duwende ang gaduwa sa imong anak. Ug kining sakit niya karon ang nagbutang ani kay kanang usa ka duwende nga nakigduwa niya. Kada dili siya ninyo pagawson para makigduwa sa duwende, naglagot ni ug iya ni gitagaan og sakit. Mao na nga permi hilantanon ang inyong anak. Ug kining iyang hubak, ang duwende pud ang nagbutang ani sa iya. Kay naglagot na gyud tingali nga dili mo gawas ang bata nga makigduwa sa iya ha. Nisulti pud ang iyang papa sa albularyo kuno nga kabantay pud kuno sila nga naay mga gabii nga maglakaw lang kuno ang bata nga bisan palong ang suga ug walay makita nga dili kuno siya madamag ug sa iyang agianan ug bisag nakapiyong pa ang mga mata. Ug musuway daw ablihan ang lock sa portahan kay mugawas kini. Sigan daw sa iyang papa ang suga ug pugngan daw siya sa paggawas ug pangutan-on asa man kapadung. Ang tubag daw niya sa iyang papa, natulog man ko, ayaw ko hilabti. Den mubalik la kuno siya sa iyang katre ug katulog, murag ginaman lang. Ang sulti sa albularyo na delikado daw kay murag kuhaunon na ang inyong anak sa duwende kay nagustuhan na gyud ni. Ang gibuhat daw sa albularyo kay gitawag niya ang duwende sa iyang Latin nga pinulungan ug iyang gidakop ug gisulod sa usa ka garapa. Kay espiritu man ni sila ug pwede nimo matawag kung expert na ka musomon sa ilaha gikan sa spirit world. Ipangutana daw sa albularyo kung unsa iyang tuyo sa bata. Ang tubag daw sa duwende kay gusto ra siya makigduwa. Den gipangutanan niya ngano man imo manigitagaan og sakit ang bata. Itubag daw ang duwende nga dili man nila siya pagawson para magduwa mi. Nasuko ang albularyo ug iyang gisultihan ang duwende na sige, kung dili nimo kuhaon ang sakit sa bata, kining botelya ang maong prisuhan na nimo hangtod sa imong tangtangon ang sakit sa bata. Ug dapat musaad ka nga dili na ka mubalik pa sa ilaha. Kay kung mubalik pa ka sa ilaha, ako na mismo ang mudakop sa imuha balik ug dili na gyud ti kabuhian pa. Nangayo daw og pasaylo ang duwende ug mingsaad nga iya daw kuhaon ang sakit nga iyang ibutang sa bata ug dili na daw siya magpakita sa bata o moadto sa ilang lugar. Pagkahuman ato, i-confirm gyud sa iyaha ang iyang mga ginikanan na sukad-sukad ato wala na gyud kuno siya magkasakit-sakit. Ug iyang hubak kay naundang na og kalit. O ang sulti pa sa doktor na nag-check up sa bata nga ang hubak lagi daw mutungha kalit sa mga bata sa katong mga panuiga ug mukalit ra pud kuno ni ug kawagtang nga walay basis. Pero mubalik kuno pud ni kasagaran inig katiguang sa usa ka tawo. Hangtod diri na lang ang atong storya ug hinaot nga uban sa inyo maka-confirm nga tinuod gyud ni ng mga panghitabua kay balo ko uban sa inyo naka-experience og mga ingon-ani nga mga panghitabo sa inyong mga kinabuhi katong bata pa mo. Ug kini ang inyong Bisaya Horror Stories.